Usa sa mga problema karon sa kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, kanig yung pagkawa nay pag-ila sa Ginoo sa mga tao sa ilang sala. Ang sala karon dili na tawgog sala. Pangitaan na og laing excuses. No. Daghan kayo mga sala nga ato nang himuan og laing excuse. Pananglitan kanang abortion, tawgo na nato og family planning. Di ba? Kanang kadaw, tawgo na nato og savings. Savings for the future. Kanang pagsigig libak, social awareness. Di ba? Kanang pagpamakak, avoid trouble. To maintain peace. Pagpangabit, saan? Saan ang pagpangabit? To give satisfaction. Di ba? Kaya ang asawa, luod naman kaayo. Ang kabit may makasatisfy. The right to be happy. Mga inana. Palaygit. Inom og pills sa mga babae. The right over her body. Ana. Same-sex union. Ang sama na siya? To be attuned with your gender. Daghan na kay tag genders. Mayo ang Amerika kay si President Donald Trump nihimo nag-executive order, America has 2 genders, male and female. Ana, no? Depende lang na. Mga igsoon, unsa may kuwang nganong di man ta kamaong moangkon sa ato mga sala tungod kay wa tay klarong encounter with Jesus. Wa ta kasinati sa kabalaan sa presensya sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, nakita ni Propeta Isaías ang kabalaan sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, nakita niya og nakaingon siya, pagkaalaot ko usa ako ka makasasala, ang nanggawas nga mga pulong sa akong baba, ngilad nga mga pulong, pagkaalaot nako. Nakakita siya siyang sala. Kay kani manggong sala, muhatod ni nato sa pagkaalaot. Alaot gyud ta kun makasasala ta. Way sala nga dili mo sangko sa pagkaalaot. Dili nga imong tupad. Ing nawap ka maalaot. Ing na ba? Unsa man ang alaot? Makaluluoy. Kanang sala muhatod gina sa pagka makaluluoy. Ayaw yung ingon nga ay di oy ayahay raman. Ayaw. Ang una yung luoy kaayong mahitabo nato kung naa natay sala kana yung wa natay kalinaw. Di nata malinawon. Suway pamakak. Di ba din aka malinawon. Punan na sa glaing bakak nasamot na gyud. Punan pag yung glaing bakak. Awa na. Unya, pinisingan din imong pagdumot, kay gisugda na kaglibak sa imong pagpamakag, dumot na ka, awa na. Stress na ka na. Human, depression. Human, nervous breakdown. Maglakaw kang maghubo, desdan. Alaot yun ka. O, daghan kayo eh. Kadaghang murag buang, tarong pag sinuloban, pero buang na. Unsa man ang buang? Dili pwedeng tudluan. Kana bang mga taong dili pwedeng tudluan mo nang buang, tudloi ang buang, kari mo isulob, hubuon, katong bulingon mo isulob. Og imong hubuan, mohilak kay mangitag isusulob, imong suloban, hubuon sad kay magusto maghubo, buang man. Di pwede matudluan. Dinhi niya man sa mga buangon. Tudluan nimo diri lingkod, adto gyud pikas mo lingkod.
Nay atong asirit, kapoy taong ng kamutan na sigig ana, adto yun mula ka pikas. Sulingahan pang asirit, buot ka na ko. Mga buang na sila nga nanimba. Hinaot unta, maka-encounter tas kabalaan sa Ginoo, aron, di na ta mahimong alaot. Mauna si Propeta Isaías, kalaot nako. Unsa may nahitabo, giduol siya sa anghel nga nagdag baga gikan dito sa may altar o gipaghiran ang iyang baba. Yung siya, sige, hugaw ka, limpyuhan kas Ginoo kay miangko naman kas imong sala. Si San Pablo sa dihang nakita niya ang kabalaan sa nagsunod ni Hesus, wala naman to siya kaabot ni Hesus kay patay naman to si Hesus pag sugod niya glutos sa mga nagsunod ni Hesus. Pero nakita niya si Hesus dito sa dalan padong siya sa Damascus. Damascus ba to? Ana. Pagkakita gid niya sa kahayag og sa tingog ni Hesus, nakita dayon ni San Pablo ang iyang pagkaalaot. Ginoo, unsa may akong buhaton. Gida na sad siya, nabuta man to siya. Gida siya ngadto sa simbahan or sa balay nga tuwa dito mga nagtuo ni Hesus, giayo siya ug unsa iyang gisulti karon, ako ang labing alaot nga gipili nga apostoles kay di ko angayan nga pilion nga apostol kay makasasala kay ko. Pero salamat sa grasyas Ginoo, iya kong gihimong angayan. Kana bang makakita ka nga dili gyud ta angayan. Ako di man jud ko angayan diring mahimong pari. Mas angayan pa ng imong tupad. Giingna. Ingna murag angayan pamangkang father. Ingna. Oy. Kinsa ragod tawo ning gabarog diri. Pero og gihatagan ko sa Ginoo ining maong grasya, bisag dili angayan, bisag dili takos, ako gining barugan og paningkamutan mo na ingo San Pablo tungod kay di man ko angayan nya gitagaan ko ani naghago kog maayo. Angayan bagod ko nga tagaan og pagsalig ninyo nga haron ang inyo mga donations ihatag ninyo nako pinaagi anang slat-slat. Angayan dili oy. So di ko angayan. Pero kay nisalig man mo kamong nipalit og slat, ako ginang gigamit dinhi sa simbahan og makita ninyo unsay nahitabo sa atong simbahan ug sa mga tibuok mga lugar nga atong gitabangan, Kapilinya, asa pa nadapita. Naidaghan dinhi sa ato nga manganhi kay mag mission appeal, ako'y muhangyo ninyo og maayo, nangausab pud ang ila ditong mga simbahan, ang ila mga centers, no? Nindot no? Agwa mo kauyon gyapon. Kana sa naminaw ra na sa Ginoo. Nya unsa may bation sa mga nakasinati niini malipay. Kana bitang nakadonate dinis ato nya tuas gawas nasod. Kamong mga naa dias gawas nasod inig-ari nila dinhi kasagaran gyud magsigi jog picture, magsigi. Wow, kanindot pader naka-appeal gyud ko ani pag-slat nimo aning lingkuranan pader naka-appeal gyud ko nako mao ba sa lingkuranan ra o dili sad padiroy sa kaning uban nimo kon katusan Kapilinya naka-appeal ko nako adto nya mo dito o dito na mi pader sus nindota gyud pader. Kana bang porti nimong lipaya kay naka-appeal ka. Lingay mong tupad. Ing na naka-appeal ka? Na naka-appeal? Nya malingo gani ing nasugdi karon sugdi ba nya kamo sang naka-appeal na sige na mo palit og slat sige pag yung palit og slat kay ngano man kalipay ang atong bation ngano man angayan di ay ka nga mahimong donor di oy kuaan kas Ginoo sa hangin wa na kay ikahatag kuaan kas Ginoo sa adlaw di na ka mabuhi unsa pa may imong ihatag. Pero karon kay nakahatag man ka bisag dili ikay tag-iya ana tungod na sa grasyas Ginoo mo na pasalamat sa Ginoo o unsa may sunod mahitabo mosunod ta sa sugo sa Ginoo mo na sila si San Pedro ug mga kauban pag ingon gyud ni Hesus
Palawod mo, unya itaktak inyong pukot. Isip mananagat, nakaingon gyud si San Pedro, tibuok gabi nanagat, may wagid may kuha, Lord. Karon adlaw na, samot na gining dili kakuha. Kay adlaw na gud, isda, din amo na mugaya og maayo. Pero kay ikaw may nag-ingon, kay imo mang sugo, amo ning itaktak. Kay imong mangsugo. Imposible kayo nga makakuha mi karon. Wa kay mi kakuha og tibok gabi. Pero kay imo mangsugo, taktak. Pagtaktak nila silang pukot, di na nila madaog og bira ang ilang pukot mo tong ngayo na silang tabang sa ilang kauban. Hapit pagyud malunod ang ilang mga sakayan tungod sa kadaghang isda. Bugat na kayong ilang gibutang. Pasabot, way dili posible basta naa ang Ginoo. Everything is possible with Jesus. Ingna, lingiyay mong tupad. Ingna, posible pa bang munindot ning akong naong? Ingna, na posible pa ning akong naong munindot ni? Ayaw ikuyog ang kananaang mga tig-usab anang mga kilay, mga colors buhok. Kanang paagis Ginoos pag-usab sa atong naong, mas attractive ka na. Kaya kanang imong badlis-badlis kilay, make-up dire, dagko pa kay kagastob, sumpay-sumpay na imong pilok, mga kuko imong sumpayan, terno-terno anang imong ipangsulob, usahay masawayan man ka na. Daghan mang moingon kapablan sa buhok, ilong pertimpya nga Wagyoy angay ana no. O man na mo angay iyang lipstick. Uy, kaya ang colors, yung naong, ito man na, yung lipstick niya puwa magkayo. Lain man ka natanahon. Naman na sa sila pabagay-bagay. Pero, ang Ginoo mo'y pausbas imong naong, Lord, akong naong, bati na kayo. Kay gakusmod. Bisag nag-make up ko, gakusmod lang yapon. Bati kayo. Usba akong naong, Lord. Mingon na yung Ginoo, higugmaan ang imong bana. Ha? Higugma ko na? Nga mo na'y kabit? Higugma ang iyang kabit. Mao ba, Lord? Paita sa dana, Lord. Agas din imong luha. Pero Lord, kay imo mang sugo, ako ning buhaton. Atubang di kasi mong bana. Dong, I love you. Naong panuay, I love you. Kung sama sa imong tuyo, adi lang nakaamgo lang ko ba nga kuwang madikos paghigugma nimo. Aris ako ha, kay ato pa ko sa akong kabit, isa, regards. Imong bana, kaya nga to, nga naman tumbuang-buang ng regards pa sa akong kabit. Ato siya siyang kabit. Dahil, pagikan ako dito ba, akong asawa, sige, nagyaw-yaw na ko sa unap, isog man ta kayo na, nang regards siya nimo. Ana, ingon sa dang imong iyang kabit, sana all. No, nangalipay na sila. Ikaw dito, gahila ka. Niguli sa imong bana, nahibong lang ka, ngagigakos ka sa imong bana o giya kang gikisan. Dahil, imong naong ba, mura na mag-Ginoo? Siya nga naman, siya, mura usab kag maayo. Akong tanaw sa imong naong, dili na gid ni ikaw. Kaysa una, mura man kagiyawa. Karon mura na kag Ginoo. Nya, may nga din ka, salamat kayo ha. Di man jud ko angayan ani. Sakit biya kayo, pero sundon lang ginin akong giingos Ginoo pasayloag, kapituan, kapito. Muna ako nang gihatag nimo. I love you very much. May nga na imong bana, ugma day mo adto ko sa akong kabit. Last na lang gina. May nga din ka, ay, sige lang, oy, take your time. Indota, no? Kana, usap yung naong ni mo na, hasta inyong silingan. Magsige naman ni siya, smiley naman, bugat og naong. Sa una, stressful kay na siya naong. Karon, sayang na kay siya, blooming kayo. O, di ba? Mga usap. Sahin ba iyang banay? Sa tuwa niya pos kabit. Hangtod, makita na siyang silingan, gakuyog na mo og ang imong bana, og ang iyang kabit. Holding hands pa. Sawa na, nayabag na, nabuang. Kay usahay manggod kaning pagsunod na tos Ginoo, muratag buang sa matas mga tao. Kay ang sugo sa Ginoo murag buang. Sama nila ni San Pedro, gitaktak ang ilang pukot adlawng dako. Sana nangayabag ay nanagat naman hinong adlawng dako. Ana. Sama sa ni San Pablo nga giyang gilutos ang kanini ang nagsunod sa Ginoo. Nya sunod
siya na'y nagsangyaw. Nayabag na tingin ni Pablo ay. Ang iyang gilutos mo, ano iyang gisangyaw? Pero kinisa nga to mga politicians, nga karon imong amigo, niya sunod, imong i-impeach, mura sa na sila buang. Suon mo na sila suuna, anong iyan naman ang gi-impeach? Pero ang nindot, nganlan kag buang, nga bisag gi-impeach ka, muingon lang yapon kang, I love you very much. No. Kana bang gilibak na ka, gidaot na ka, muingon lang yapon kang, nothing gonna change my love for you. Mura sa ka nagbuang, pero ang pagpakabuang na to para pagsunod sa Ginoo, mao nay maghatag og tinuod nga kalipay, kalinaw og kabalaan sa kinabuhi. Ang atong pagpakabuang sa mga butang o gahom o mga bahandi sa kalibutan, maunay kabuang nga mohatod nato sa kalautan ngadto sa impyerno. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Lingi Ang di mo lingi, alaot. Giing na magsige pa kagpalit og slot. Nya moingon gani siya, yes, palit jud ko gani karon, ingka bulahan ka. Nya kanang usa moingon, di oy, last na lang to last year. Alaot ka. Ngine manindog na ta mga bulahan.